Usa ka bag-ong gibuksan nga bar sa Mandaue City gireklamo tungod sa palisiyan nini sa pagpasod sa mga transgender. Ang City Hall mususi sa maong insidente. Ang report ni Nico Sereno. Mag-enjoy ug mag-relax unta si Jana Fernan ug iyang mga higala sa usa ka bar sa Mandaue City kagabi. Apan na sorpresa sa trato kaniya sa pagsud pa lang. Una kuno siyang gisultian nga dili pwede musud ang mga transgender. Apan pagkataod-taod, gibalikan pagpahibaw nga makasud ra di ay ang transgender basta dunay reservation sa VIP table. What if dili ka kuan og VIP, so dili day pasudlon. Bawal ka kay trans ka. Kauaw ka ayo sa part pa nga. Bigarangan kay mauni kay kanang trans, murag dili gyud siya mao. Nahinayon man tuod sila sa pagsud, apan aminadong nawala na ang gana tungod sa palisiya sa establishmento. Nakig-alayon siya sa taga City Hall kay naglaraw nga muduso og letter complaint. Ang mapansin o lihupon sa nila kay dili jud siya makiangayon ba kanang discrimination kaayo ng mga LGBT pa members na inana galing nga in town if naa sila mga issues ang akong outfit maura gyud ni BA. Kaya naka-rubber shorts so dili in town ko hard but now. Sa text message, gipahibaw ni City Treasurer Regal Oliva mususi ang dakbayan sa maong insidente. Paeksplikahon ang tagduma kabahin sa palisiya nga gipatuman. Samtang gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig sa maong club apan wala mutubag sa among text, chat ug mga tawag. Nico Sereno, Balitang Bisdak.